Imuha man yung nakapangalan, ma'am, oh. Worth 3.5. Istorya man pa, ma'am. Itanawa lang diri, ma'am, mga resibo. Pero ikaw ba din? Pero ikaw si Glidel ang isa. Shopee delivery 3.5 siya. Ba't kayo mga yahay? Pero okay. Gloria, ipag-forward na mo sa amo ah. Imuha ni sa pangalan? Order ka ano? No way. Wala. Sahod man na ako. Nakapangalan mo gud sa imo. Ano bayad ka? Ano yung mayroon na na, ma'am? 3.5, ma'am. Mama ni mo, ma'am. Asa? Walang bro. Kita niyo ni ma'am, ano, Glidel? Kwesa? Ded! Ded! Ded, na. Ma'am, good morning. Shopee delivery, ma'am. Glidel Akwesa? Diri, ma'am. Imuha man yung nakapangalan, ma'am, oh. Worth 3.5. Istorya man pa, ma'am. Itanawa lang diri, ma'am, mga resibo. Ikaw ba din? Pero ikaw si Glidel ang isa. Shopee delivery 3.5 siya. Ba't hindi mo niya dili? Pero okay. Gloria, okay. Ipag-forward na mo sa amo ah. Imuha ni sa pangalan? Order ka ano? No way. Sahod man na ako. Nakapangalan mo gud sa imo. Ano bayad dira? Ano yung mayroon na na, ma'am? 3.5, ma'am. Mama ni mo, ma'am. Asa? Walang bro. Ayan ang hilak, ma'am, kay kung dili imo nga job, balik na lang namo or basig na imo bayad dira. Pwede pwede nimo ma-check basig may nung duman nimo nga nag-order na ani. Balang bro. Uy, uli. Uy, sama na. Matan-asa sila mama nimo gan basig na imo bayad. Wala. Sige po, ano na namo, ma'am, kanang mga ina lang may proof nga nahatod na mo diri pero amo ari ibalik kay dili ni kwaon. Pa-check na na namo diri, ma'am, nya. Suran na kanamo nga naabot mi diri. Balik na namo sa opisina. Oh, basig gusto na ninyo kwaon. Nakalisod lang ka, ma'am, pa. Dali, ma'am, check lang nato. Check lang namo, ma'am. Sabi man kasi imo kung ano pangalan. Happy birthday! Happy birthday, ma'am. Dali ka, ma'am. Joke lang. Tuwa ng magulang mo at ang Happy, happy birthday. Ipaila kanila. Ipaila. Surprise pa. Ma'am, kabalo ka kung siya nagpadala? Wala. Nasa message para sa imuha. Happy 18th birthday, Did. I wish you all the best. More blessings to come. More candles to blow. Did, hangyo si ate na unta mahuman mo eskwela mo. Kag kung ano pangandoy mo, unta matupad. Ari lang ko mag-support sa imo. Si mamang, si manang mo yang yang, nga ara sa abroad, nga amo nagasupport sa inyo pag-eskwela. Unta, hindi mo na kalimtan. Ang mga advice namon, kay palangga ka namon tanan din. Nga mga utod mo, kay ikaw ang bunso namon. Salamat sa pagpalangga sa mga hinablos mo. Amo lang na din sa liwat. Happy, happy birthday din. I love you so much. From Ate Ling. Okay. Kabalo ka na lang ga. Unsa yung halin? Ano mahambal mo kay Ate Ping mo lang ga. Juan, thank you, Peng. Magprang-prang pa dyan mo. Ano tampuan ng T5 daw? Wala ba siya tripod daw? Ano mahambal mo kay Ate kay dapat daw matuman daw ang mga kina ano kina mga advice nila sa imo. Pagtapos ka eskwela lang ga. Ano sa kay Ate Bay? Salamat. Ah. Okay, kantahan ka namon. Happy birthday. Kantahan namon sa happy birthday, ma. Wow, di po nagit. Kantahan natin siya. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Ma, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan. Asa si Mama? Si Peng! Asa si Mama? Nakila ko ni ka ng apel ba? Ako, ate lang ba? Ako, ate lang. Mama, ano imo wish sa imo ba? Sa iyang dibo. Hindi na magsinapit si David. Happy birthday. Tama ko man eskwela. Oo, amugin. Okay. Ang papa niya, wala? Okay. Ang mga ate. Ang mga ate, sino may wish nila sa inyo, ma'am? Kamuning, dito ning. Ma'am, wish niyo, ma'am. Pinunsan nilang permi. Happy birthday. Ah. Okay. Ah, wala pa si papa niyo, ma'am, wala? Ay, okay. Sige, ma'am, ano last message mo? Ah, oo lang. Okay. Ma'am, by the way, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan City. Happy mi karon nga nakabot mi diri sa inyo to celebrate your 18th birthday. Happy birthday! Unta imong wish tanan makabot. And good health lang always. Thank you. Happy birthday. Palakpakan mo si ma'am. Happy birthday! Di po nag-eat siya. 18. Birthday cake na.